sportahan gaatang. Tagan Asa na nasigikan? Asa gikan? Nag-night party na sa GG's. Gusto ni mga apam. Sa security ulan. Oh, gikan na nag-party sa GG's gabi. Yawa ada kanang tao. Impas gini mga chika ron. Tawa si paring Jepri na. Patay itu gua ron. Nabuntagan Asa na nasigikan? Asa gikan? Nag-night party na sa GG's. Siguro? Disco-disco ko to ni mga apam. Sa security ulan. Maayo lang gua pero nakabata. Ada sportahan gaatang. Gabit-bit pa yung siling. Parang mabunalan juga nih ba. Bahala na eh. Tanawa-tanawa, Ate, tanawa mo GG's si na diskarte nagikan. ko makasulod ba? Grabe ka amaw eh, nakasulod. Han, mata na. Asa ka kagikan? Kwarto. Lawa ka gabi eh. Kasi nawa gabi eh. Taka-taka nga. Dito mo sa kwarto na ikaw ang tingnan ko. Ay kong jama-jamay niya. Tingnan ko ano diri ka na to. Balakata ka sa Hoy, kwarto. lagi nilakaw ka gabi eh. Mong na ako dali nagwat ni mo. Nga nila ko gabi. Oh, fresh naman ganun kayo ko. Bagong ligo. Gwapo na kayo ko. Pasingin lang ko ni mong nila ko gabi eh. Sarong diya ba? Nilakaw lagi ka gabi eh. Wala lagi ko nila ka. Oh, nila ko pagod. Nakita na ko ni mo kinikata mga kasakaportahan. Ah, ito, Ayos, gunti. Ikaw, magrabe juga mag menangin sa kuha ba bisa mo magibuhat. Pero kung sa kwarto na to, gintaon mo yung maging naman ka. Ay daw, may agtuwa na dam! Oh, gikan na nag-party sa GG's gabi. Ate mo, Gabriel.